So, gikan kong trabaho. Dayon, hapit na ako grocery. Kay on the way naman ko sa diba? Malay. Karon na malit ko og sus kay palit ko. Nagita ko karne. Sus kay nakakita mo ko sale na popcorn. Palit ko popcorn. Oh, so palit ko og 1, 2, 3, 4. 4 popcorn. Klase-klase. Klase-klase ang flavor kay kuan man. Sila man siya. Kaya kadawa ako na palit. Jam sponge ko. So karon na ako sa isa ka grocery store. Egg na lang o kaning pancakes. So hopefully makapalit ko sakto na pagkaon. Dili junk food. So dili chicken. So ang chicken kaning maayo ni siya. Ikuan, i-bake ba? Kaya na po dani. Uy, luhar ang mga on. Kanina na. Para i-bake na ni siya. Para dali na. Si Adam, gusto daw siyang cordial. Kani siya. So, kaning cordial, hindi siya juice. More ni siya kanang i-mix nila sa gusto siya ni raspberry. I-mix nila sa tubig. Kaya ambot ka nung ganahan siya, tamis-tamis sa tubig. Siya ganahan mo inom ka ng plain na tubig. Either na ay sparkling water or kanina ang little cordial. Sige man naman siguro ni. So, naapaman ko'y kuan. Apa ko'y fish. So, okay ra na chicken. Mausa ni. Kay bugat. Dili kaya. Dili kaya sa pasinay mga spring roll dumpling. Problema aning uban aning mo. Kay lami kay sa picture. Pagkauni mo, wala ko'y sulod. Okay, marag okay na ko. Okay na ni siya. Ayan, sunod na sad. Wala. May kuan. Maggi. Palitag na. Chicken noodles. So, wala gini sabaw. Noodle soup. Pwede rin na rin soup. Ano, spice rub. Kaganahan si Adam. Ano mga ganap itang meat niya. Meat niya ilaharang i-rub. Okay. Mga siguro sa ni. Uy! Dayon rice. Ay, kainin si Adam. Hati ka lang hurot ako rice. Pero, ang rice, bugat man. So, ako na to kung pinibugat ng rice na mapalit. Lauy bugat mang uy na lang pag moabot siya. Sunod din lang sa weekend. Patabang ko. Karon bayad na ta. Una ni. Dali ra kayo mosulod sa kuano kanang sulod sa cart ba niya pagbayad. Bayad na ta.